Hi guys, masong adlaw ni Jun tanan guys. Ay deh, sa padayon hakan ako yayay. So. Oh, mugto na pod guys, mangita na pod mi danig hanin na pa ipang Paris daris luto. Damay daghang sardinas dare guys, amo na namang asagulan og bihon. Pajun-ujunan ang mga ginsakupan karon mga og luto. Bino. Magluto mi karon og bihon, mong butang og sardinas. Karon bihon na di. Mong sagulan og sardinas guys kani. May sardinas mga hinatag di So magsagol mi dari sa kabuo. Wow! Nami! Asa man kana or kare? Red. Ani? O kana lang. Kana ra kuno ijaha kay. Hang man ag red, kana ray mo green. Nabi bili ka tanang isagol ron. Wala mang sagulan og kuan guys. Bihon. At least agang ubo di na sa kate kaadyo kay umukate mga imnan daring nilaga na bintaha na. Ito hinaling guys. Luto na mi pansit nga kariray sagol. So pa sibuyas. So ahos ra. So pa ka nga tong merkado. Palagi ka atong merkado, wa pay time. Kaya daghagbuhat sa bahay, ha? Unsa? Asa? Ato ba ado umo? Unsa? Maglakaw ra ko arang inita. Andi na to. Ito. Tara ka dai magluto ko dai, ha? Guys, ahos ra man ari hang ibutang nani. Zalain ko magkuagahos kay harag dek-dekon. Dina ko ang pakpak kay humot na jang iapil og pakpak ni jag isa. Sabaan kayat. Sabaan ng gamayng baji. Pamikahipos guys kay nagunas ako dato sa labanan. Hinahinay na kog laba kay grabe ang labanan di na matabang aron nang daghana. Kita ning ano mo patanawon guys ini kaluto. Ay nigluto. Gisa na kog ahos guys. Sa pag-isa hawa pa man ko pinainit yung mantika. Tangi. Oh, ayan. Gisa-gisa, mag-ahusin. Lian, ay motor diha, day! Day! Binta dari guys, kay makabidyo na kong tarang ug nako luto-lutoon. Kay naman ako'y katungkuan. Ang itungkuan na rice cooker. Ganahan ko dani apil lagi ng pakpak guys kay mo. Humot, sama sa kahumot. Daga na naman ako ano yung pakpak kung mapagod-pagod na ni harang ipang kadaplin na ipang tagak. Bintahan na jud. Bintahan na guys kay makabaho-baho na kog ahos. Baho-baho ng taon. Makabaho na ko. Di parehag hapon og isang adlaw grabe na raw di baho. Bintahan na ron kay ning kuan naghang baho balik-balik na. Nahinay nagbalik. Okay, papagad-pagaron sana guys. Mga hinatag ng relief guys kani. Yung isagul. Pagod na mo. Pagkatuon guys. Ito nga nung gamay asin. Muna yung butang ang tubig. Kaya rong luto pa rin ng bihon. Sagul. Ayan. Ito mayroong asin.
Para paniod to. Paadyan-adjunan in taon ng mga kidos kay pangpulaan na sardinas. Na pangabutangan o bihon kaya ron taong mga luoy pud. Si araw-araw, gabi-gabi. Kaya mong ibutang dari. Kaya butang ang tubig ron. Kaluto ang taon po ng bihon. Ngayon ang repisa guys ha. Mukmuk di. Muka baho-baho na dito tagang ilong. Nabutang ang tubig guys. Bukawon sa ring tubig. Kaya ron manunod na rin na mo. Gamay rin pag tubig guys ta. Igo-igo ra. Karamatan siya rin sa kaluto na rin sa bihon. Kung napay gamay sabaw-sabaw. Ganahan mga batang sabaw-sabaw. Isi. Tanawon lang na guys. Inig lunod. Ha? Patay na hot. Hay has! Kamay has! Patay na. Tiyaw! Patay na. Tiyaw! Kita pa has! Sa! Tiyaw! Unsa? Patay. Kita may nagpatay. Dos. Patay sa umigas. Mm. Ay, lupig aghas. Kay patay mas umigas. No. Hina sila, gipatay aghas sa umigas guys. Kita ka? Tsa! Grabe. Tiyaw! Kung di masira imong nina. Nakuunta na. Nakuunta. Nako na sa borsa guys na. Nako borsa Naborsa. Isang habak. Naiborsa naborsa naiborsa ko no niya naiborsa ambil bukad-bukad. Bukad-bukad pa rin siyang pantalon. Mura karaang tao. Garaun. Kantay sa sila, be. Watermelon. Okay, watermelon na. Watermelon. Watermelon. Papaya. Papaya. Banana, banana. Banana, banana. Fruit salad. Picture. Fruit salad. Anita na kag watermelon. Tsa, grabe. Atuto. Abahan man. Si kuya nagsige tigas-tigas og sundang kay mutandas na ti. Iya man gipatuna to sa pa. Si may gisaligan los kabaw sa papa. Pa. Bas di pa magsilmi maglaroy-laroy. Dai mag-eat na ta dai. Ilunod na ha guys. Na ang tubig. Bali-balian na naharon bali rama. Bali rama luto. Kami ang pahita guys, susunod. Sardinas pa isa, wala miin. Anad ako na ni kanunay. Kanas gagmay pamainga ni among sila kanunay. Arang kasi nahang lipadja. Piling na hinga ni among sila. Arang namin kado pa. Lamigan ka po. Siya. Nakainga ni sa una. Arang nagadang lamian. Kamot na ron. Mo na ron. Naghang mga bata. Pwedeng ito. Mato gani ka mga libre mga sardinas ron. Hidangan may nanghatag ron mga relief. Libre ni. Pahit sa kaazo. Kita dihang kapit na lang mga diskartian lugo sa ating ipang sagun. Kita naman na dala guys, sa imig lunod na rin bihon. Napan yung pabukaw ang tubig. Tasa nagbibiin day ni mama. Sa ining manog it, mag-sleep na ta ha. Bibi ha. Kano mo dako ha. Imbitara sila sa imong birthday la. Na guys, laag mo na res by ining birthday. Maglitson mig puti. Ako teng, maglitson mig baki. Saya bisa sila dance. Sa may mong dance utong watermelon. Hati indon. Sige dance sa. Dali ambil ba na imong padama. Tara nga. Nakuunta mo. May bursa. Andan mo. Daw ka buok. Dabuok. Unta. Asa nang pa imong ipit imong gilabag. Wa. Grabe ka kas dyan sa ipit guys. Kay mapagan yung pagpalit. Mawa na da dyan kay isang labag. Baon yung bajihan ay tumboy buti ni.
Kinsa si? Yutang limon oy, lamya pisoon. Jaw kay luoy. Cute ka limon. Kini nga mga anak talong tagtaon. Pagandam na mo, pagwasya na mo la. Bi, Limon ma. pagwasya na mo. Ayo day ka masamad ka na day. Magwasya na kuya, lataw ka ka. Mag-eat na. Wasya na ka. Bukaw na guys, sana ni ilunod. Yan, nagbukaw-bukaw na atang minute nga. Dagat ng say bihon. Halo-haloon kay ruma. Mix. Napa ni sabaw ron guys, natataado na. Kuzubra ni. Kuzub mahubas, kuzub na inuun. Kusog man hiza mo sa og sabaw. Kami tagay sabaw-sabaw. Kami hubas man pa sa kalugayan. Bukagan guys, kaya nanibuok. Nanibuok ang bihon. Gail, pakuha na Gail, kami niudto na ta. Kuya. Sabaw ni Zanet ya. Sabaw, portion. Lamiin na si Ja. Hindi kay sabaw-sabaw. Iza maba. Inza maman na inza. Bugnaw. Be, mga anak tabi! Ano guys, ahos tayo panakot. Huwag may sibuyas. Matataran. Bekut guys. Ngayon tanin sa bekut. Guys, yan na guys, hanang yaon ya. Hanang ipadapling karon ni mahubas ang sabaw, kay lami ignay sabaw. Sabaw ba? Mga anami guys. Luto na nga mong kinakasgang sadan ya. Binatang ang sardinas. Isa ka galong tubi aw sabaw. Lahares mga chikiting, yung maglahi makugahan ano mo ko ubo. Guys. Day, nagwasya na ka? Mana? Kaw. Outro og hunaw ni kuya kaw. Ako na lang. Ako lang. Una. Mana ako? Guys. Wow! Nami! Paglingkod. Ulo ko. Okay. Liututan ninyo guys. Untuta! Guys. Liututan ninyo. Untuta gas! My gas. Gas? Galahir ako gaha kay ano lang lahi gahang gamit. Gas? Likay ta. Delikado. Mga bihon nga may sardinas. Sardinas. Hmm? Anak, tiil mo. Wait na lang. Anak, tiil. Liututan ninyo guys, tiya. Ilang sedan bihon. Bihon with sardinas. Ami day? Wow, eat na la. Li. Uja. Namiin no. Wow, lami. Ganahan man silang bihon nga na sardinas. Naglain ako guys. Naglain ako ang pagkain. Antanin Jo. Yung mga antanin Jo. Udto ta. Udto ta rin Jo guys. Udto ya. Yeah. Seryoso ka Jo kuya Gail. Yes. May fish no? May fish. May fish guys. Anong fish guys? Sardinas. Ang sardinas may fish. Fish, eh? Kuhay pagtubig si Inday ya. Ito naman.
Kundi. Kumbati, pero mabuhi. Di mag-arte-arte. No? Hindi na maura. Hindi. Yung kagaya sardinas ma? Hmm? Yung kagaya sardinas? Ganahan man. Ah, hindi. Kabuhiin naman ko. Di ko ano, di lutuon mag sardinas. Yun to taninjo. Kumba TV. Kabuhiin ko. Inansa naman ang simog. Taon na ka naman ikuling. Ulingas ko ama. Hmm? Walang sabaw. Kauling-uling naman na ko guys. Maroon naman kong iring na ninanungkab. Udza. Maroon iring mama be. Maroon naman kong iring na rin guys. Nga ni dyan basta kawan ay kahoy nga sugnod. Makauling-uling ta. Ano po mga kamagaling? Hmm? Ay, hujup. Zipit. Pangan naman lah. Kumbati, dugangin na ito ya. Pamaskahay ya. Sabaw. Mama, Hubas na magsabaw guys. huwag dagat. Hmm? Huwag dagat. Huwag bas na. Para baby. Bas na. Dagat na. Hmm. Nadak mo kung maligog dagat, mabas mapalig ko sa daon. Na. Napalig? Kauna, tutulungan, napalig ko. Palig ka dagat. Taban ko. Nagkatapan, nangaligo ta ba ma, kaya sa purame. Hmm. Pagsam na, napalig ko dito, nagligid ko. No. Pagdas ko, kabatuhan. Nagbaan ko dito. O, ama. Dugangin nga ito kaya. Ang gagawa niya na, yan na. Napalit ko yan. Eat be. Wow, very good. Sana kaon karong dako. No. Ganan dai mong bihon be. Mana magpansin. Pansit bitaw na. Mana nagpansin na? Hmm. Mana palit na? Hmm. Buhon na? Hmm. Buhon ka na, buhon. Bihon. Di bihon, bihon. Ano ka din kung mapagama sa bihon ba? Bawo. Kuan? Bukod bawo. Butong na. Basin. Nga, bihon, bambo. Butong. Babay naman nila la. Bye-bye. Na guys. Bye-bye. Maray mong video rong adlaw guys. Ja adto ninyo kalimti pag like ug subscribe among channel guys ha. Salamat ka adto sa kanunay ninyo pagtan-aw. Bye. Bye na. Grabe si Kim Kim. Sige Kim, kumbati Kim. Bye guys. Mag-uban na punta sunod. Bye. God bless inyong tanan.